dili man pag-grade ma'am, gipahapa mi tanan tapos first gitawag asa si Jeff Tupas. Moto paghuman nawala din si Jeff tapos gitawag dayon niya ang boyfriend, asa si pangalan siyang boyfriend and the rest names tapos paghuman og tawag sa Jeff Tupas asa Repsan asa gipangdala sila niya asa tong tagaman gipang ano mi ma'am ba gipang by group. Oo, napag may taga Manila pero willing ma'am. mo na ibutang sa inyong testimony gagipangita silang duha dayon nawala. Dili man duha ang nawala ma'am. Daghan man nawala ma'am, di lang man duha. Daghan kay nangawala ma'am. Natingalagan ini nga Tingala mi anong naay ing ana nga daghan man mi. Ang pagduol nila sa mga ma'am na sila gigulitan ng murag logbook. Siya asa diri si Kuan. Ano pa nga pangalan sige daw imong report asa diri si Asa si Jeffrey Tupas, asa diri si Wong, asa si ano diri ana-ana. Mao kana ang tingog sa mga batan-on sulod sa selda sa National Bureau of Investigation. Kung atong tuhuan ng ilang versyon, usa sa mga naabdan sa pagpangronda sa taga-PIDEA ug NBI si Jeffrey Tupas, ang information officer sa Dakbayan sa Davao. Sa iyang opisyal nga pahayag, matud ni Tupas, mitambong siya sama sa ubang giibitahan. Apan, pagkahuman kuno nila og kaon, milikaw kini kuyog ang iyang uyab ug usa pa ka kauban. Apan, mao kini ang versyon sa iyang mga kauban. kinsang pangalan ng unang first gitawag Jeff Tupas. yung unsa ingon ninyo Ay mo sa mo sa PDEA siya sir relax lang mo sir kay visitor lang mo sir ang gipanawag mo to ang main targets mo gibilid mi sa field sila gilahi sila. Nya wala nag-expect nga gipatakas sa sila. Oh, tapos ma'am ang kato mga nakuha na na-confiscate ila Jeffrey Tupas nga mga kuan gibutang sa mga front gi-inventory sa mo unsa gipapicturan confiscate kila kato mga Gatorade na ingon nila ma'am dito sa mua ma'am. Tapos natingala mo magpicture pero dito ang Nangutana po itong PIDEA abot kay nay nakitaan po sa ilang grupo nga naay ARV nga kanang for HIV nga tambal ma'am o to giapil nila gihap. Oh. ma'am. Allege ano daw to. Ano naabot og 76 pero ma'am. pag grade sir Dili na tinuod ma'am. Ma'am, nagduol ko kay Jeffrey Tupas pagdako pa ingon siya. Sir, stop ko ni Inday Sara. Unsa ni sir? Mo to gikuha siya pasulod. Dagag nakakita ma'am. Dagan Karesto kayo siya. nakakita po. Naay na mga videos na nag-circulate ma'am. Naay pictures nga naa siya pag nailistahan ipatawag isa-isa. Naatanan. are you all gay all po. No. pero No. mostly gay Yes ma'am. so unsay feeling ninyo namo diri Ma'am, ang di na mo madawat ma'am kay una kay hanong kami lang nabilin diri nga taga-dagan ang tami nga kanang nga unsa kumbaga man mo mga workers mga ultimo mga anak ug negosyante sa ba Halo-halo ma'am. Halo-halo. Ilitanan diri kay high value ma'am. Dilitan na damay lang Mga ma'am. yung Mga ano professionals lang ma'am o mga hardworking. Ingon po jud ma'am pag sakay sa mua sa mobile pagpa drug test. Sir, asa mo mga ladkaban na sila sa tagom. Si Jeffrey Tupas ang information officer sa Dakbayan sa Davao. Usa ka membro sa LGBTQ community nga dikit kang Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Kaganina, may pagawas na og opisyal nga pahayag ang mayor nga ang kanhi kuno information officer nalambigit sa drug raid ug ang mga detalye anaa sa PIDEA. Niadtong Domingo, Nobyembre 7, nagpadangat na kuno si Tupas nga siya mo resign. Ug sa samang higayon, giingnan kuno siya nga gipaphan na siya sa lokal nga panggamhanan. Apan, kagahapon sa buntag, Nobyembre 8, sa chatroom sa City Hall employees, nagpadayag si Tupas nga siya kuno mag-leave lang. Matud sa mga didakpan, gikulata kuno sila. Apan, gihimaka kini sa PIDEA. Sa out of the 17 nga gisubmit ang ilang urine sa for examination, there were 14 tama di ba? 14 that turned out positive for the use of illegal drugs, use of methamphetamine, use of shabu, marijuana ug napoy nagpositive sa paggamit sa ecstasy. Ma'am, I want you to clear on this. Gipangkulata daw ninyo ang mga dinakpan. Daghang magtao dito no makit-an man siguro kung unsa ang nahitabo. Wala tay ginakulata o dili nato na trabaho ang mangulata, dili man kinahanglan mangulata. Kung unsa man ang ilahang statement, well siguro during the operation syempre there was a bit of commotion na siguro nasamaran, but definitely walay kulata or unsa bang mga pang-misikal nga nahitabo during the operation. Akong gipangutana si Director Lovitus. Ma'am, na ay naga-question no, nga nung wala daw si Jeffrey Tupas dito sa inyong listahan. Well, we stick by our statement nga we filed drug cases
against these 17 drug personalities. And these 17 drug personalities are already facing charges in the prosecution's office. So, kana ang amo ang statement, and we will stand by it. Walay ning atubang kanamo nga taga NBI kay matud nila ang lead agency mao ang PDEA ug igo lang sila misuporta. Kagabi, Nobyembre 8, gipasaka na sa prosecutor's office sa Nabunturan ang kaso batok sa 17 ka individual ug ang ilang mga ginikanan naning kamot na nga matabangan ang ilang mga anak. 17 ka individual ang anak karon dinhi sa selda sa National Bureau of Investigation. Daghan ang misinggit nga unfair kuno ang pagdakop kanila tungod kay 50 sila nga miatender sa maong party ug 17 lang ang nadakpan. Kung atong tuhuan ang mga saysay sa atong mga napangutana, naidagko nga mga pangalan nga nawala sa listahan. Nang hinaot lang kami nga patas ang investigasyon ug dili lang puniton ang mga tao o ang mga suspitsado nga walay nahibalaan sa kaso ug ang hagit pod sa mga ginikanan ipa-drug test silang tanan aron makita ang katag. Hustisya, fairness, integridad ang naa karon sa utok sa mga ginikanan ug sa katauhan. Kung unsa man ang kamatuoran, angayan nga mogawas kini sa pagtaral sa korte. Edith Kaduay, News 10 Philippines, stay safe!